Laing panghitabo na po dinhi nahitabo sa moang dapit mga ka-Facebook dinhi sa Zone 7A sa San Antonio. Naami usa ka silingan dinhi nga giatake og high blood. Og aron nga naami magamit nga ambulance niadto mi sa kabaksanan ug wala gid mi napakyas dito mga ka-Facebook tungod kay ang ilahang mga kagawa dito kapitan automatic mimata gyud aron nga matabangan ang amo ang silingan dinhi. So dako gyud kayo ang among kalipay, ang among pagpasalamat nga bisan tuod dili mi taga barangay Kabaksanan sa panahon nga moduol mi didto, ilaha gid ming tabangan ug kung nakabantay mo to niagi mga ka-Facebook, dili lang kini nga panghitabo nga nagamit ning ambulance sa Kabaksanan dinhi sa Zone 7A. Grabe gyud ka nindot ang ilahang pamaagi didto kay naagyoy naka-duty. Naay mga tanod nga nag-boom, di ka kabasa-basag sulod didto og wala kay kining saktong tuyo, emergency nga katuyuan. So pasalamatan lang din ako ang kapitan sa Kabaksanan si Kapitan Lodinia namatay kung wala ko nasayop o kauban sa iyahang mga kagawad si Kagawad Agusto kung wala ko nasayop sa pangalan, Kagawad Joseph Daguok. Salamat kayo sa inyong pagtabang sa amo ang silingan, sa inyong paghatag og serbisyo bisan tuod og dili mi taga barangay Kabaksanan. O amo yung nakita nga matinumanon mo sa inyong posisyon. Amo tabang gid mo ug dili lang gid ni kaisa nahitabo dinhi sa amoa nga panahon sa kakulian, panahon sa angay nga pagatabangan naagid mo dali maduulan. Kamo na gyud hino ng among dali masangpit tungod kay nakita po namo nga dali mo action. Naagyoy gitawag og kining serbisyo ba. Action agad gyud basta makita nga tinud-anay nga naay pasyente, automatic mo anhi gyud dayon. So once again, mga kagawad, kapitan sa barangay Kabaksanan, salamat kayo sa inyong matinumanon, matinud-anon ug action agad nga serbisyo. Hinaut unta nga ang Ginoo nga mao nagbuhat sa mga langit, sa dagat ug sa yuta magahatag pa kaninyo og dugang pangapanalangin, taas nga kinabuhi, dugang nga proteksyon sa tibuok ninyo nga barangay, sa tibuok ninyo nga pamilya. Ug hinaut unta nga ang Ginoo sa kanunay maga-guide sa inyo habang dili lang kami pa or dili lang kami ra ang inyong matabangan kundi daghan pa gyud. So akong balikon mga ka-Facebook, kaganina ning kadlaw na hitabo alas 2 dayon. Nagkuha gyud kog video aron nga akong ikapakita sa inyo aron nga makabalo pud mo nga kining Kabaksanan matinabangon gyud sila. Basta ilang makita gyud nga tabangunon, tabangan gyud na nila. Unay tinud-anay nga serbisyo mga ka-Facebook o mabalik-balik inako ang pag-ingon salamat gyud kay. God bless you all.